rason pa yung buntag kaninyong tanan. Uban ing santos na misa karon atong i-appeal sa pag-ampo kini mga musulod ng mga katuyuan o mga intentions. Pasalamat sa Blessed Virgin Mary, Señor Santo Niño, San Isidro, Señor San Jose, San Pedro Calungsod, hala ni Susana Luzano. Pasalamat ng Señor Santo Niño, San Vicente Ferrer, Venerable Teofilo Camomot, Our Mother Perpetual Help, Medalla Milagrosa, Saint Joseph, for the good health, graces, and blessings received, halad sa Carbonilla family. Pasalamat to Saint Joseph and all angels and saints, halad nila ni Mario and Judith at Vinculan family. Pasalamat sa San Lazaro di Bitania, halad ni Lionel Luanian family. Pasalamat ng Señor Santo Niño, Berin Simala, San Rocky, Saint Joseph, San Vicente Ferrer for all the blessings received, good health and happy family. Halad ni Jeneline Pugoy. Pasalamat ng Señor Santo Niño sa tanang mga santo sa mga grasya nga nadawat. Halad ni Clint Tiago. Pasalamat ng Señor Santo Niño sa tanang mga santos sa mga grasya nga nadawat, halad ni Leia Cinco. Pasalamat for the good health of family members and for the blessings received, halad ni Maria Cristina Toniacao. Pasalamat kang Saint Joseph, Saint Expedit, Saint Jude, Our Mother Perpetual Help, halad nila ni Aaron and Junaline Arlan. Pasalamat kang Saint Joseph, Saint Rita, Saint Señor Santo Niño, Berin Sarigla, sa mga grasya nga nadawat, halad sa Katubay family. Pasalamat sa long natawa ni Joanne Marie for the good health safety of the family. Pasalamat ang Señor Santo Niño, Señor San Jose, Mama Mary, Berin Sarigla, Our Mother Perpetual Help, for all the blessings received and good health. Hala nila ni Mr. and Mrs. Manggubat and family. Pasalamat ang Señor Santo Niño, Berin Sarigla, Señor San Jose, for the blessings received. Hala nila ni Mr. and Mrs. Jesus Oscar Magali and family. Pasalamat kang Saint Joseph, Mama Mary, Señor Santo Niño, Divine Mercy, Jesus Nazareno, all saints, for all the graces and good health of the family and successful operation. Hala nila ni Kevin and Elena and kids. Pasalamat sa dong natawa ni Rizette Angelic Colina, halad sa Colina family. Pasalamat sa dong natawa ni Glenn Perez for all the graces received. Halad sa Perez family. Pasalamat kang Señor Santo Niño, Holy Spirit, Mama Mary, Señor San Jose, o sa mayong panglawas sa pamilya, halad ni Poring Mendoza. Pasalamat kang Señor Santo Niño, halad sa Flores family. Petition for complete recovery of Mario, halad nila ni Mario and Judith at Vinculan family. Petition for the success and clicks of Lisa Bangkali, halad ni Lisa Bangkali. Petition for the safety of our people who affected the floods, earthquakes, landslides, halad sa Colina family. Petition for continued healing of the sick, peace, guidance, protection of harm and good health, halad sa Pasio family. Petition for the special intentions, halad ni L.M. Cabahog and family. Petition for safe travel, halad sa Suico family. Karoon natin i-appeal sa mga pag-ampo, kinong musunod ng mga kalag, sa kalag nila ni Leticia Melinda, Josefina Nizirato Senior, Diego Aquilina, Demetrio Jr., Samuel Dr. Co., Cristina Antolin, Albert Celia Rizaldi Insay, Pando Alexander, Gemma, Josefina Edelberto sa Tanang Kalags Purgatorio, hala ni Vivian Carbonillian family. Sa kalang nila ni Seferino, David Hinoviva, Leticia Cesar Senior, Erenia Alfonso Anacorita, Maria Evangeline, Ninia Adesa Edelberto, Eulalia Suzette Amado Magdalena, Lily Marilyn Celia sa Tanang Kalags Purgatorio, hala ni Nizirato E. Carbonilla Jr. Sa kalaan nila ni Timistocles, Amel, Atiliana, Samuel Jr., Eduardo, Alexander, Linda, Ronnie, Nicanor, sa Tanang Kalags Purgatorio, halad ni Maria Trixia Y. Carbonilla. Sa kalaan ni James, halad sa Gotong family. Sa kalaan nila ni Edwin, Neil, Jose, Ralph, Heronidis, Lucio, Pastora, Albert, Steve, and also in Purgatory, halad ni May and Suico family. Sa kalaan nila ni Ryan, ni Risa, Paterno, Adela, Roberto Sotero and all souls in purgatory, hala nila ni Mario and Judith at Vinculan family. Sa kalang ni Pedro and all souls in purgatory, hala ni Francisca Nipan family. Sa kalang nila ni Luis, Alberta, Juanita, Emiliano, ug Mario, halad sa Cabrera family. Sa kalang nila ni Amado, Josefa, Alberta, Luis, Santiago, sa Tanang Kalags Purgatorio, hala ni Kem Ibanez and family. Sa kalang nila ni Filomena, Crisanta, Paul, Claudia,
Marshall ug sa tanang kalags purgatorio hala ni Lia 5 sa kalag nila ni Filomena, Vicente, Francisca, Crisanta, Claudio ug sa tanang kalags purgatorio hala ni Clint Tiago sa kalag nila ni Transfiguration, Corazon, Gertrudis, Perino, Dionisio ug sa tanang kalags purgatorio hala ni Milagros Sala sa kalag nila ni Paula, Bernardo, Dario, David, Marisa, Telma, o sa tanang kalags purgatorio, hala ni Renato, Naparati, and family. Sa kalag nila ni Virginia, Pasita, Nistorita, Sweet Zeal, Anne Marie, o sa tanang kalags purgatorio, hala ni Paula, Rose, Naparati. Sa kalag nila ni Dimitrio, Visitacion, Sergia, Esteban, Guillermo, o sa tanang kalags purgatorio, hala ni Maria, Cristina, Tonya Cao. Sa kalag ni Darionito Senior sa birth anniversary, sa kalag nila ni Josefa Amparo Severo Gabriel, ug sa tanang kalags purgatorio, halad sa Katubay family. Sa kalag nila ni Maria, Lalin, Ricardo, Irene, Constantino, Lutgarda, ug sa tanang kalags purgatorio, halad nila ni Fernando and Diana Flores. Sa kalag nila ni Aldigonda, Vicente, Carlos, Ellen, Cristina, ug sa tanang kalags purgatorio, halad ni Milagros Sala. Sa kalag nila ni Gabriel Mateo Senior sa tanang kalags purgatorio halad sa Delihero family. Sa kalag nila ni Martin Candida Eustachio Corazon sa tanang kalags purgatorio. Sa kalag nila ni Hermohina Flaviano Antonio Dulce Sima Felix sa tanang kalags purgatorio halad ni Amor Mia Sabas. Sa kalag nila ni Benjamina Wilfredo Ernesto Amadeo Rogelio Mary Shane Primacio Senior Abonja Nieves Crispin sa tanang kalags purgatorio halad nila ni Mr. and Mrs. Jesus Oscar Magali and family. Sa kalag nila ni Fernando John Jero Marcelo Jr. Arnold Marcelo Sr. O sa tanang kalags purgatorio, halad sa Colina family. Sa kalag nila ni Rodolfo Apolonio Conchito Patricia Norma Filomena o sa tanang kalags purgatorio, halad sa Cabana family. Sa kalag nila ni Nelo Leopoldo Sr. sa iyang death anniversaries. Hala nila ni Mr. and Mrs. Isabelo and Obejero and family. Sa kalag nila ni Binvenida, Marcelo, Lucinda, Ereneo, Alejandro Senior. Hala ni Sheila Marie Tagalog. Sa kalag nila ni Cirela, Telesforo, Elfida, Pamphilo, Simeon. O sa tanang kalags purgatorio, hala ni Poreng Mendoza. Sa kalag nila ni Phil, Mac, Charty, Flor, Jamie, Rebecca, Francisco. O sa tanang kalags purgatorio, hala ni Sheila Marie Tagalog. Ug alang sa kabus ng mga kalags purgatorio, ilabi na sa katuyuan sa tanang sa of the Suffering Souls Apostolate. Thank you.
Mga igsuon, karong Dominguha mao ang World Day of Grandparents and Elderly. At the same time, karong Dominguha mao ang Film Mission Sunday. Uban sa atong hiniusa nga intensyon, pasalamat og pangamuyo, ihalad nato kining santos nga misa. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mga igsuon, atong hinulsulan ang atong mga sala aron mahimo kitang takos ug andam sa pagsaulog ning santos nga misa. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas ko dako uyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ang dakita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasailoon ang atong mga sala daduon ang dakita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Maya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, among amahan ug tigpanalipod, kun wala ikaw, walay malig-on, walay santos, tultuli kami ngana sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo sa hustong paggamit sa mga maayong butang nining kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Kinotlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Sa laing higayon, may tao nga gikan sa Baal sa Lisa nga nagdalag kawaan kabuokpan nga hinimo sa sibada nga unang abot. Nagdala usab siya bag-ong inani nga sibada aron ipakao niya sa mga propeta. Si Eliseo miingon kang Gehazi. Ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Apan ang iyang sulugoon miingon. Dili kini paigo sa usa kagatus katao. Busa miingon si Eliseo pag-usab. Ihatag kini sa mga tao aron kanon nila. Kay nag-ingon ang Ginoo nga dili kini mahurot nila. Busa, gidulot kini sa sulugoon ngadto sa mga tao. Nangaon sila, ugmay nasalin sumala sa giingon sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Ug padayga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiya sila bahin sa'y maya sa imong gingharian. Upasugin la sila sa imong gahum. Ang tangot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanako. Iyang itagbaw na natong mga kinahanglan. Ang mata sa tanan nagatan-aw nga malaumon kanimo. O gihatagan mo sila sa ilang kalanun sa husto nga panahon. Gibukad mo ang imong kamot. O gitagbaw mo ang tingwa sa tanang buhi. Ang Ginoo matarong
diha sa tanan niyang mga paagi. Ug balaan diha sa tanan niyang mga buhat. Ang Ginoo adul sa tanan nga nagasangpit kaniya. Sa tanan nga nagasangpit kaniya, diya sa kamatuuran. Ang kamot sa Ginoo mao'y nagapakaon kanato. Iyang gitagpaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kinutlo gikan sa sulat San Pablo ngadto sa taga Efeso. Mga igsuon, ako nga binilanggo tungod kay nag-alagad ako sa Ginoo, mag-awhag kaninyo sa pagkinabuhi nga angay gayod sa buluhaton sa mga tinawag sa Dios. Pagmapaubsanon kamo, pagmaaghop o pagmapailubon kanunay, ipakita ang inyong gugma pinaagi sa pagtinabangay. Paningkamuti aron motunhay ang inyong panaghiusa nga hinatag sa Espiritu, pinaagi sa panagdait nga nagbugkos kaninyo. May usa lamang kalawas o usa ka Espiritu, ingon nga may usa lamang kapaglaom o alang niini gitawag kamo sa Dios. May usa lamang kaginuo, usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. May usa lamang ka Dios ug amahan sa tanang mga tao nga mao ang labaw sa tanan ug nagbuhat pinaagi sa tanan ug anaa sa tanan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Kaninyo pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Human niini mibalik si Jesus pagtabok sa lanaw sa Galilea o lanaw sa Tiberias. Misunod kaniya ang daghan kaayong tao kay nakita man nila ang mga milagro sa iyang pag-ayo sa mga masakiton. Mitunga si Jesus sa usa ka bungtod og milingko didto uban sa iyang mga tinun-an. Niadtong higayuna duol na ang pangilin sa pagsaylo. Unya mitanaw si Jesus sa libot niya o sa pagkakita niya sa daghang mga tao nga nagpaingon kaniya, miingon siya kang Pilipi. Asa man kita makapalit og igong pagkaon alang niining mga tao? Gisulti niya kini aron pagsulay kang Pilipi apan tinuod mao nga nahibalo na siya kon unsay iyang buhaton. Si Pilipi mitubag,
bisag mo palit kitagpan nga baligduha kagatos kadinaryo, dili paigo nga ipakao ni ining mga tawhana. Usa sa iyang mga tinunan nga si Andres, igsuon ni Simon Pedro, miingon kang Hesus. Ani ay batang lalaki dinhi nga may lima kapan nga sibada og duha ka isda. Apan mag-unsa man kini alang niining tanang tao. Si Hesus miingon kanila, palingkura ang mga tao. May daghang balili ni adtong dapita. Busa nang lingkod ang mga tao nga may gidaghanon nga mga lima kalibo. Unya gikuha ni Hesus ang pan, gipasalamatan niya ang Dios, o giapod-apod niya kini ngadto sa mga tao. Mausab kini ang iyang gibuhat sa isda, o silang tanan nakakaon kutob sa ilang gusto. Sa nangabusog na silang tanan, miingon siya sa iyang mga tinunan, hipusan ninyo ang mga salin, aron walay mausik. Busa gihipos nila ang tanan, og ang mga salin sa lima kapan nga sibada nga gikaon sa mga tao nakapunog na napulog duha kabukag. Sa pagkakita sa mga tao sa milagro nga nabuhat ni Hesus, miingon sila, sa walay duha-duha, siya gayod ang propeta nga muanhi sa kalibutan. Nakamatikod si Hesus nga muduol sila kaniya og kuhaon siya aron pugson nga mahimong ilang hari. Busa mibalik siya nga nag-inusara ngadto sa kabungturan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Kay God ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan, mga igsoon ko diyan ni Kristo. Ang gahom sa Dios gipadayag aron sa paghatag sa lawas nung panginahanglan. Nining higayuna sa Ebanghelyo, libuan ka mga tao ang gigutom og naluoy ang atong Ginoong Hesukristo og dinhi gihimo niya ang milagro. Ang gahom sa gugma og kaluoy nabati gayod sa mga tao didto. O kining Ebanghelyo nga atong nadungog mga igsoon, o sa lamang kini kahitabo nga diin ang Dios nagpadayag sa iyang gahom aron mahatagan sa ilang panginahanglan nga lawas nun. Apan mao kini ang sinugdanan nga ang pagtagad sa atong Ginoo malangkubon tungod kay ang iyang gitagad dili man lang lawas nato kundili ang kinatibuk-an apil na ang atong espiritu. Kay kining pagpakaon niya sa libo ka mga tao, nabusog sila atong higayuna sa ilang tiyan. Pero sa paglabay sa panahon, kining maong hitabo ato na kining nasinati hangtod karon nga pinaagi sa Santos nga Misa, ang atong espiritu maoy nabusog. Dili ba? Mga igsoon, kining Ebanghelyoha nagtudlo kanato og mga kinaiya diha sa pag-apil nato sa pagkaon dili lang lawas nun kundili sa espirituhanon nga mao ang Santos nga Eucharistia. Unang tanaw nato mga igsoon nga gipadayag dinhi sa Ebanghelyo ang kinaiya sa duha ka mga apostoles nga gihisgutan dinhi sa Ebanghelyo. Kinaiya ni Pilipi o kinaiya ni Andres. Si Pilipi mga igsoon, mibati siya o kabugat o kalisod sa dihang nakita niya ang mga tao nga nanginahanglan, gigutom pag-ayo. Mingon dayon gani siya kang Hesus nga bisan pag pila ka libo nga pagkaon dili makasarang tungod sa kadaghan ining mga tawhana. Mga igsoon, kining kinaiya nga mitubag bitaw dayon nga murag alanganin kaayo ba nga mohimo og mga lihok tungod kay nababagan dayon sa pagdumili.
Kini siyang kinaiyaha mauni ang sirado. Sirado sa dalungan, sirado sa mata, mao'y hinungdan nga dili kita makakita sa panginahanglan sa uban o dili nato madungog ang singgit sa mga kabos. Kining pagkasirado mga igsoon, mao'y makahatag natog peligro sa kinaiya tungod kay nining higayuna kung kita mababagan, mubati kita og kahadlok. Kahadlok nga dili ta kapuyon, kahadlok nga kanabang dili ta mo sakripisyo, kahadlok nga mahasol ta. Kini siyang mga hitabua sa atong kinabuhi, ato baya ning nasinati, di nato ikalimod kini, na ay mga panahon nga kita hasulon, na ay mga panahon nga madisturbo ta, apan di ay mauni ang tawag sa atong panahon nga diin angayan unta kita muhimo og mga maayong mga buhat alang sa uban. Pero si Pilipi na ay kinaiya nga magpahinumdum kanato nga matagkarunugo niya, usahay sirad-an atong kaugalingon, dili ta magpakabana, dili lang ta manumbaling tungod kay hadlok ta nga kapuyon ta, hadlok ta nga mapagan ta, maangin ta. Sa laing bahin, gisumpay gayod ang usa ka kinaiya ni Andres nga sa iyahang pakigsusi, nakita niya ang usa ka bata nga adunay lima ka pan o pipila ka mga isda. Mauni tao ba nga mabinantayon kaayo nga diin siya mi hatag dayon sa sugyot nga aduna may bata dinhi nga nagdala og isda og pan. Ang paglitok niya niini og ang paghatag ngadto kang Hesus mao'y hinungdan nga ang atong Ginoong Hesukristo nakahimo og paagi sa pagpadaghan og nahitabo ang maong milagro. Mga igsoon, kining kinaiyang nga gipakita sa duha ka mga apostoles, nasayod si Hesus nga mao kini ang ilang kinaiya o gusto lamang ni Hesus nga mapadayag kini, mutumaw kini aron mahinumdum ta nga sa atong kinabuhi hangtod karon kinahanglan abli ta, kinahanglan mahimo tang productive sa atong kinabuhi. Nga diin ba kining pag-apil nato sa Santos nga misa, inigba uli nato, balo nato ang grasya aron mapaapod-apod usab kini ngadto sa uban. Kay si Hesus mismo ang nag-apod-apod ngadto sa mga tao o kita mamahimo tang instrumento ni ini sa pagpaambit usab ngadto sa uban. Mao na nga ang kinaiya ni Andres, usa ka masusihon nga tao nga abli sa mga posibilidad nga naghatag og oportunidad sa atong Ginoo nga makahimo og milagro. Usahay God, ang tao sirado kaayo, mao na nga ang grasya, imbis musod na unta, di na noon kasod, labi na og daghan na tag makatunan, daghan na mahimo tang maro pag-ayo, ay inikamaro na nato ang ato ng kaugalingon, maoy mo insister sa unsay gusto natong mahitabo. Pero ukon ablita sa plano sa Ginoo, mahitabo ang mga milagro. Daghan kitag mga kasinatian sa atong kinabuhi, mga igsuon, nga labing nanginahanglan gayod sa intervention sa Ginoo, pero atong nababagan. Mao nga dinhi mga igsuon, daghan kaayong mga hinungdan nga mababagan kita sa aron ang Ginoo makalihok, makabuhat og mga milagro sa atong kinabuhi. Hinunua kita magmabinantayon unta sa dagan sa kinabuhi diin ang grasya sa Dios naghingapin gayon. Mao na nga sa gagmay og sa madagko nga mga grasya, magbantay kita nga ang Dios naglihok kana dinhi kanato og tugutan nato siya nga makahimo gayon og milagro sa atong kinabuhi. Maunay una, ikaduha,
Giingon din sa Ebanghelyo mga igsoon nga hipusa ang mga salin. Importante kay ni tungod kay naghatag kini nato og panig-ingnan diha sa pag-manage sa tanang mga butang, sa tanang mga grasya nga atong nadawat. Karong panahon na ang mga tao na tungod sa kadaghan ba? Daghan kaayong available ra. Siksikan ra gyud nato. Makita mo sa inyo hang mga banggira, mga drainage ninyo, tuad didto gipanglabay ra ang mga sobra ba. Tanaway yung mga kabinet, sobra ra tingali pod kaayo na. Dinyong balay puno tingali kaayo na sa mga butang awa na kinahanglan. Sobra. Naghingapin ang grasya. Pero kung makigsusi gyud ta sa uban, wala pod sila ilaha, jutay ra ang ilaha. Nadaghan ato ah. Unsa may buti pasabot ni mga igsoon? Hipusa. Wa magpasabot nga taguin na. Taguin na nga di na gyud magamit. Hipusa para magamit sa sunod adlaw. Ug ang pag-ingon nga sunod adlaw, wa magpasabot nga ikaw ra ang mugamit niini. Kay ang grasya sa Dios para man sa tanan. Dili man ingon nga para ras imo. Tinuod maning kamot kita nga makagrasya kita. Kay ang grasya naghingapin og wa tay paning kamot, di po na usod ang grasya. Kay sirado man ta. Mga igsoon, ang pagtudlo dinhi mahitungod sa paghipos. Dili ni tinihik ha, kay ang tihik nga tao naisumpay na dalo og hakog. Daghang mausik. Basta tihik, imbis gitagaan na og grasya, ipagamit niya, ipapalit baron og vitamins, wa mo, wa gamita. Unya ra gamiton og masakit na. Di ba? Nagrasyahan na unta to kay ipapliti para makasimba. Wa man gyud magtagad, di na lang mo simba. Maubaya na yung mga mahitabo mga igsoon. Mao nga ang paghipos, mao ni ang pagmanage nga diin hanay ang atong kinabuhi, diin usab muhatag kita og panahon sama karon nga gigahinan gayud nato og panahon ang Ginoo aron sa paghimo nining santos nga misa, aron kita makahimaya og makasimba kaniya. Taas gud ang usa ka semana pero linain gayud ang Domingo, usa lamang ka oras nga kita maghimaya og magasimba sa Dios. Mga igsoon, kining mga kinaiyaha nga gipasupot dinhi sa Ebanghelyo atol niining paghimo niya sa milagro, karon hangtod sa umaabot mga igsoon, ang dakong milagro nga gihimo sa Dios naa nahitabo niining santos nga bisa. Mao nga kita maghugop aron mo saksi og mo kalus niya ng grasya nga nahitabo sa pagkausab sa pan ngadto sa lawas ni Kristo o pagkausab sa bino ngadto sa iyang dugo, kita makabaton o kinabuhing walay katapusan. Mauni ang milagro sa atong panahon. Wala tingali ta kasaksi kaniadto, pero atong nadungog o kita gipahinumduman nga ang pagpakaon ni Hesus kaniadto, pagpadayag kadto sa paghatag sa panginahanglan nga lawas nun. Apan dinhi sa santos nga misa, gipadayag ang grasya sa Dios, ang gahom sa gugma o kaluoy, aron atong maangkon ang grasya nga makaluwas. Mao nga inig apil na to sa santos nga misa mga igsuon. Maningkamot nga makalawat nato ang lawas o dugo ni Kristo, aron inig uli nato, balo nato ang grasya nga makaluwas. Si Jesus nga miapod-apod ngadto sa iyang mga tinun-an, iya pod kitang giapod-apuran karon sa grasya nga makaluwas. Ablihan ang atong kaugalingon aron mosulod siya og makahimo og milagro dinhi sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi og dinhi sa atong katilingban. Amen. Panindog palihog.
Atong baguhon ang atong pagtuo, gamito nato ang Nicene Creed, tanan. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Hesus Kristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao og alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay og nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya namatay og gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit og nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi og sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya. Og misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay og sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Ang Dios nagbuhat alang sa kaayuhan niadtong nahigugma kaniya og sa iyang mga tinawag. Masaligon sa naghingapin nga gugma sa Dios, ipadangat nato karon ang atong mga panginahanglan ug moingon kita. Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang pangulo sa simbahan, padayong mangita ug mapanalanginan sa kaalam ug sa pagiya sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga inosinteng biktima sa grabing kahadlok, sa kabangis ug sa gubat, maluwas ug malingkawas pinaagi sa mga tao nga naghago alang sa kalinaw ug sa mapinanggaong kamot sa Dios, kansang gugma walay sukod, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia. Nga sa halawong masabdan sa katawhan ang kabalaan sa tawhanong kinabuhi, sa ingon, tinguhaon sa tanang kasing-kasing ang pagsaulog o pagpanalipod sa kinabuhi sa tao, sukad sa pagpanamkon, hangtod sa natural nga kamatayon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga sila nga nagmasakiton, ug nagnag-antos, ug sila nga nawalay pinoyanan, makaila o makasinati sa mahigugmaong pag-atiman ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga imo untang isipon nga takos o mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teopilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang atong mga minahal sa kinabuhi, nga nanaguna kanato, makadangat na sa langitnong puloy-anan, nga giandam alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Dios among Amahan, sa among pagsaulog sa misteryo sa kinabuhi, kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, itugot nga magpuyo siya dinhi kanamo ug kami diha kaniya. Kay siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ugang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga babo. Alang sa pagdayeg sa pagbayad sa iyang alang sa mga kapasalanan sa tibuok niya sa santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa kining Eukaristiya magsantos unta kanamo. Og magdala ka namong anak sa mga kalipay nga tunhay, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maana kaninyo. Anak sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang unang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angayong matalo. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong pagpaagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tawo ang pagpakigigala kanimo apan ang tawo mismo maoy naguli niini kanamo. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo
og alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga muatubang og muaalagad kanimo. Himuo nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among papa, ni Jose among obispo, sa iyang kaabag nga mga obispo Ruben og Medifil og sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy dadaa silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy-i kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya o diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Manindog palihog, karon atong awiton ang pag-ampo nga gitudlo sa atong manunubos.
kalibutan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Heso Kristo among manunubos. Ginoong Heso Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Ato karong ipakita ang timaan sa atong pag-inigsuunay. Panagdait niyong tanan. Mga igsuon, kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Langit ng kalangon,
Magampo kita, O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagpagamatay sa imong anak, kiningasa sa iyang gugma, magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Manglingkod. Mga pahibalo, una, ang atong second collection alang sa Field Mission Sunday. Akong usbon, ang atong second collection karon alang sa Field Mission Sunday. Ikaduha, ang atong second collection alang sa urgent repairs and needs of the parish na itong July 20 og 21, niabot og 33,560 pesos and 50 centavos. Salamat sa inyong kamanggihatagon. Ikatulo, nagahangyo gihapon sa inyong suporta sa ongoing repainting sa atong simbahan. Ikaupat, karong Huwebes, Agosto 1, sa las 8 sa gabi, mao ang Holy Hour and Confession, gidapit kita sa pagtambong. Katapusan, karong alauna sa hapon maong General Assembly sa Parish Pastoral Council, gipahinumduman ang mga president sa ministries, organization and movements ug sa mga kapilya sa pagtambong niini. Daghan kayong salamat gikan sa the team of pastors. Dugang pasalamat ngadto sa atong mga ministers and servers sa atong choir sa tanang maialagad sa atong liturhiya karon ug kaninyong tanan nga nakasimba sa alas 8 nga misa. Daghan kaayong salamat ninyong tanan.
Ako lang ning ipuno nga ang atong pagpapintal sa simbahan, hapit na ni mahuman. Pero dako na tag nagasto, pero nanginahanglan yapon sa inyong tabang. O ang atong mga urgent repairs, daghan yapon kay ang kumbinto na to, mitulo man ni ato ning i-applyan o flexiban. Karon wala na mutulo. Arang-arang na gamay. Ang atong simbahan na tay baptistry nga hapit na pod mahuman gyud na. Ang pultahan na lang ang kulang din ha. Magamit na siya nato para sa bunyag. Na blessing nga naman na siya pero wala pa gyud makumpleto ang pultahan. Mao nang padayon ta nga nangayo og tabang gikan kaninyo. So daghan kaing salamat sa inyong kamanggihatagon. Manindog alang sa panalangin. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Iduko ang inyong mga ulo ug pangayo ang panalangin sa Dios. Ginoo, bantay kanunay ang imong katawhan. Aron malingkawas kami sa tanang dautan ug mag-alagad kami kanimo sa tibuok namong kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug ang panalangin sa makagagahom nga Dios, sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo mukunsad unta kaninyo ug magpabilin uban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsuon, nahalad na ang santos nga misa dadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.